May buntag, pre. Oy, may buntag po, pre. Asinsado nam kaayo ka, pre. Sus, ginagmay ra ni, pre. May nalanggod. Asinsado na gidi kaya ka, pre. Pagkadagahan na gidi mong baligya sa. No, napakay kape. Kaya ay tang. Napagidi ay salan man yung nagsisiga-siga, pre. Usala ay. Mo ni gingon nilang bindo masin, pre. Piso wifi na, pre. Ginagmay ra ko na good. 5-5 ra. Pwede piso. Magdaginot ra good. Mo na gini mo panahon nga murag mo. Dato na dyan ka, pre. Wala magi kumangandoy nga madato ko. Ang karang igo-igo ra ba? Makakaon ra sa katulos sa oskadlaw. Ay sa pre ha kay mang dispis ako, pre. Ay. Karang unsa man mga pre? Ay, 2 ka aril, pre. Kay mga laba ko. Ay, 2 ka aril, pre. Ay, pila man nagabok, pre. Hotdo na ako. Hotdo na lang ni mo ni pre. 85 ra ni pre. 85. Akanera, pre. Ilis na rin, pre, ha. Hindi na pwede, pre. Hindi na maayon mong gibuhat, pre. Sa'yo po kay Ros Buntag. Ya, imo na kong utangan. Buwi na maano kay Ron. Hindi pwede nang mangutang. Totoo, paginikaan ng katigulangnan, pre. New generation na ron, bago ba? Bago. Ako, pre. Pagpautang ramang ko, pre. Kaya kay karon sa'yo kay Buntag. Bahalag, malain ka na ako. Tinigulang basta kay muna yakuha. Abday, pre, di gede ka pa utang na ako. Ganahan gani ka. Balik mo ito. Kay basig mahalinan ko ron. Iti puro ka pangutang ng imuha ng sayong Buntag. Unya pa di kong udto ani mga laba, pre. Pre, usa ka sigarilyo, pre. Puti. Puti, boss. Sige. Usara? Usara. Salamat. Kana, may customer. Ipalit, di kay mangutang sa iyong Buntag. Ay, kaya nga naman pre, nangutang ni Dere. Ipalit pa niya ka ni Diyos kay Ima, pre, daghan kay nagikumpra. Mauna, diri ka mangutang, dito kas kay Ima mamalit. Unay nakapait mo, pre. Mana, dili ka pa utang, di na dagang istorya. Katraydora pa niya mo, pre, ay. Nabuang ano, ngisog man. Tinuod man pong dito na sa kay Ima ni palit, pre. Muna, pre. Muna yung resulta ng mga taong napalautang. Tama pagay masuko. Kol, may buntag, Kol. Balita ko kape, Kol. Ay daw, may buntag ko na daw. Kape? Kani, o saan, twin pack o solo ra? Kana ra daw yung creamy white nga twin pack, Kol. Pila ka bok dong? Tag-11 ra ni dong. Ay, tag-11 din na diri, Kol. Sa ilalaging kaima kay tag-10 ra lagi na. Muna yung nakabatian ng customer nga ikumpara o, dito na lang kas kaima ko naman eh. Okay, dito na lang yung ko. Kamahalan ni mong baligya. Lakaw dito. Tanawon, matay mo balik karon. Few minutes later. Kol, kanang papalitan na lang ko sa mong kape, Kol, be. Sirado man silang kaima kay holiday man deron. Wala sila nag-open. Dong ni ba? Ana dong, pasensya na gyud kay ka dong. Ngano man, Kol? Ini magko ko mga baligya dong. Gikumpra niya atong dato dito sa ubos katong dako kag balay. Ikaw atos kaima. Paghulat dito gano sa mga brito siya dito, bahalag di ka kakape. Lakaw na. Agoy, ugma man to mga brikol. Papalitan agud ko bisag usara gud na nang imong creamy white good. Ay sus dong. Mahal kay ni kung baligya di ka kapor dani. Bahala to si Ima dito. Unyang sunod tuig pa tong mga bre, bahalag di ka kakape. Lakaw na.